Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. O kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios, tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tawo, tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. Ug hinumdumi kini, kadtong magpainom, bisan na lagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, usa sa pinakabantugang hulagway sa atong Kristohanong pagkinabuhi, mao ang pagpasan sa atong krus. Mao bitaw nga daghan kanato ang muingon, nagpasan ko og krus, kabahi ni sa ako ang parte gikan sa Dios. Pero nindot kayo hinumduman mga igsuon, nga dili tanang krus, dili tanan nga atong gituuhan nga atong krus, angay pagapasanon. Nindot nga mapatinaw sa atong huna-huna o kasing-kasing, na dili tanang bugat o dili tanang krus, angay pagapasanon mga igsuon. Ang tanang kasinatian sa atong kinabuhi, kanunay gyud natong itandi sa krus nga gipasan ni Jesus, isip maoy sumbanan o hulagway sa tinuod na krus nga iyang ipapasan sa matag usa kanato. Kung sudungon nato ang krus ni Jesus mga igsuon, sa iyang panahon, kini instrumento sa kamatayon, instrumento sa pagpanglutos, instrumento sa pagdaog-daog o pagsilot. Apan, sa dihang nagpakamatay ang Diyos sa krus, nahimo kining instrumento sa kinabuhi, nahimo kining instrumento sa paglaom, o nahimo kining instrumento sa kahayag na maoy mugiya sa tanan ngadto sa gugma sa amahan. Mao kini karon ang pinakasumbanan ug pahinumdom kanato. Ang krus na atong pagapasanon kadtong mga krus nga maghatag og kinabuhi dili kamatayon. Ang krus na atong pagapasanon katong maghatag og paglaom, katong maggiyas sa uban ngadto sa gugma sa amahan. Kay kung atong sudungon mga igsuon, ang kinabuhi sa ato ang Ginoong Hesukristo, nagtudlo gayud kanato nga adunay mga kasinatian sa kinabuhi nga naghatag og kamatayon, sama sa mga kasakit, sama sa mga pagdaog-daog, sama sa mga korupsyon sa gahom,
Ug unsa may gibuhat ni Jesus, taliwala niini. Wala ningon ang atong Ginoong Hesukristo nga pas-ano nato kining tanan kay mao ni ang krus sa atong kinabuhi. Ang iyang ihemplo kanato, iya kining gisakto aron ang tanan, ilabi na gayud ang mga kabus ug dinaog-daog makaangkon sa kinabuhi ug grasya sa atong Dios. Mao ni ang atong pamalandungan karon sa atong tagsa-tagsa ka mga kasinatian. Sa daghang kabug-aton nga atong gipas-an matag adlaw, makahatag banig kinabuhi sa uban? Makahatag banig paglaom sa uban? Makatabang ba kini aron ang uban makasinati sa gugma sa amahan? Unsa may mga kasinatian sa atong tagsa-tagsa ka mga kahimtang karon na angay natong pamalandungan ug angay natong pas-anon ug angay buhian mga igsuon. Daghan kaayo sa atong mga nahimamat, for example, na mga ginikanan. Father, kining akong anak, mao ni ang akong krus. Tinuod ang usa ka ginikanan, angay gayod nga mosakripisyo, angay gayod maningkamot, angay gayud muhatag sa iyang kaugalingon aron makaambit ug maayong kinabuhi ang iyang mga anak. Apan daghan pong mga ginikanan, mga igsuon, na bisan dili maayo ang binuhatan sa iya ang anak, nagpabilin siyang walay gibuhat tungod kay nagtuo siya nga mao kana ang krus na iyang pagapas-anon. Atong hinumduman mga igsuon, the cross of Christ corrects. The cross of Christ proclaims the love and freedom of God. Mao ni ang atong pamalandungan mga igsuon. Sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, ang mga gipangpas-an ba nato nga mga sakripisyo o kabug-aton, makatabang ba nga ang atong mga anak matulid ang ilang mga dalan? Nga ang inyong mga apo makasinati kung unsay matarong na kinabuhi mga igsuon. Tinuod dili kini sayon nga pagapas-anon mga igsuon. Dili sayon ang maong tahas nga atong nadawat karon niining santos nga misa. Apan atong pangayuon ang dugang grasya sa amahan na unta ang atong paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban, musalamin sa iyang Dios nung gugma, sa iyang Dios nung pagpakabana, og labaw sa tanan sa iyang Dios nung pagkabig ngadto sa gugma sa amahan. Kining kasinatian sa pamilya, ihemplo o example lamang kini. Hinaut unta kini mahimong instrumento nga makaabri na atong pamalandungan ang tanang aspeto sa atong kasinatian ug ato kining matandi sa ihemplo ug panawagan sa atong Ginoong Hesukristo. Mapun-an untang mga grasya sa atong kinabuhi aron mapuy-an nato ang tahas nga gihatag kanato karon. Hinaot pa unta.